Okay. Oh, sugod na. Desa na si ko si Abulario nga libat mo may sa message nga gamay. Kaya kasi niya para masama sa sweldo ba. So okay na. Mga kaisla, napamay karon nga ipakita ninyo nga layout sa floor plan sa among motor ba sa supply sa adult o children pool. Amo na ako i-layout sa loyo karon sa mga swimming pool kay akong pagkalion ni Punsyana nga kining kolom. Nga corner to corner pa akong i-layout sa ane. Kay ang kining sa center sa kolom ane ako na siya ipulay layout na kay makadisturbo po sa pagkari sa haligi sa corner by corner. Sundi ko yung mga kaisla ay may buntag di ay. Okay. Kaya akong si Punsyana wala na tagaran na ready to fight rin. Punsyana kalma kayo. Okay. Mga kaisla, mo gawas mi sa among giawtang mga kaisla. Amo ni karon nga sa floor plan niya. Ni ako yung mga si Punsyana o kay si Abulario libat na mo ako lihat dito. Okay. Morning guys. Wait, ano ito? Hindi na ko mo-apel, kamo na lang. Hoy. Layout. Okay, sweeter. Ari sa tigas-tigas ko lang. Sa corner by corner. Ya. Ini lansang. Ya. Ora? Meter. Pen. Ari ko, tigas mo. Cek sa ako sa 6 meters. Usama na 6 meters po ron ito. Bueno, lansang dia. Sana Jess. Asa martilyo ulit? Ay, tinggal. Lang ko martilyo. Okay.
Tulo, upat, lima, unom. Magkumpleto mo eh, kasi magkumana mo na eh. Babala ako kay cross na dire, ang sintro re. Likod. Atong kaunos kung butangan, dato diya. Yung karipong sinter ring ato ang slide. Kibali mo na yun. Manicure ito. Muna akong paon. Oh, kani ilong kagikan. Dine. Anto nga. Oh. Terus minta tu mah. Oh, boleh pak tu boy. Oh, una ganito kaya gani oh. May sin... Gani, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Sa laso sa kon bay, sa kurer to bay. Gani oh. Ato ka kani to. Gani. Usa. Yun ilok aring sa 3 meter. Duha, yun last dito sa 6 meter. Tulo, upat, lima, unom, pito. Kibali na ihaligi po itong adre. Mukuha ta na mo center ko ron. Ato sobra og 5 meter. 5 meter yung kani po 6 meter. Ato ng batan. Dere. Okay, ato ta to. Ilan? 600. Yung tripod 600 kay ang haligi ra ba paraw diri ba? Paraw ba? Wala dito. Oh, no. Pero haligi. Ang ato ang yuta yun ay nga at final sa yuta school yun eh. Kini blow, kini ana blow. Ano siya? Ato haligi paraw dire. Probably man na siya kay magkuha kag kwan dire. Magkuha Actually maras karon sa linya na mabasta siya. Ni. Ya kato ilog ka dito po, muriyapon. Di ko kakalat dere. Di magkalay pa diri ba? Gikan ni sentro na sa sinta man. Dili po. Sinta ko sinta kwadrado. Oh, sa sinta kudrado. So 120. 120 oh. Yung arab len. Arab. Lo pa ba? Ay, arab lagi. Muriyapon ba? Dere gyapon. Ayaw, oh kana dia. Kristo ni. Kani bay, mo pasulog ka kuan ni bay. Pasulog ka og Jess. Pasulog ka Jess. Mas kadagan og gigikan ni pasulog ka Jess. Jess. Yung kini po diri bay, sudah po Jess bay. Dagan sa sinta diri. Sinta dito po. Mas mayong ari ka uno kali siguro re. Oh. Gari kani dito bay tuwa bay. Ari. Ari ka sa kuan, sinta sa 5 meter. Yan na ikaw ang sinta na. Oh. Dahil 5 meter. Kini siya bay mo automatic sa kuwan eh. Jess. Oh, di ay school dire sa sinta yagi kan dire mesti kay Jess ra sa sinta report. Ikaw man eh yuta man eh. Ya tong kulo man eh maplasing man eh. Isa to pa mo school kay Jess. Pero na 200. School kay Jess dire. Yun sa school sa sinta to. Gikan len sa mo school kag 20. Yung dire po mo school ka og dili 50 ra. Oh, 50 ra gikan na eh. Okay. Yan napasal to Jess to. Okay na yun. Pusa na yan. Boleh dua kemarin kayak gini. Nah. Ada lain. Sa perimeter tak? Berapa? Ya, perimeter. Tengok tu. Ikut. Berapa? Ya, oh. Berapa ni tu? Boleh pun nga. Kali kemarin itu nasa ako igo, yan ako ugo ko mo. No, perimeter. Amo ni saya pun bay nga ang gusto ko nun ani bay. Dire. Gikan haligi ra 20. Oh. Dito 50. Dito 50, dire sa sinta. Sa sinta oh. Okay. Mo siya. Kini sa unang tira sa sinta dire. Dire mo bisag i mo metera. Dito. Kito uling. Okay, sulit 1 meter parang dire.
Di kali dito na. Maglita dito kali na. So, si Tinta pa dire sulod. Ah, Ipagawas ito. sa 50. Oh, 50. Yung dire, bisag mo kuha tayo dito, bisag 1 kwintong tanay ko na yung dito, bisag mo kuha tayo 1 meter na, 100. Kining kuluma ko kini. Kaya mahaman mong kining kuluma ba, kini kining patuyog sa atong utanan sa yuta nato, yarang sa yuta nato utanan na patuyog. Babala ko kaya ato po layout ning sentro, kining kontak sa kulom sa sulod sa atong adult pool. O kini pong sa sentro po sa slide. Din human kini pong kuan sa wuling sa dawat sa loyo po ring kuan sa siyara to dapat. Wuling sa pool kini. Kuan ang sa taba atong wala man liyaw tong haligyan kuan kabog naman. Usa, duha, tulo, upat, balik 5. 5 laman oh. Okay, ay go pa. Mga kuan gani kuan kaligib tani usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7 kaligib tana. Ika walo ni. Kini automatic ni po ni bay. Sa uling ito, sa linsa. Si Tinta pa sulod. Pasunod oh. Okay. Okay, humana guys, pag-layout guys. 1 meter. Oh. Stinta, 1 meter. Okay. Okay. Oh, sugo na. Desa na si ko, si Abunaryo nga libat mo may ko sa message nga gamay. Kuya, ako sa okay na. Yun na siya. Pwede na din siya kalian. Manang ma-disturbo sa. Nakunya ni dia punya. Kuha ng pinya. Ada ko rin mo ko ko. Ari chips kani oli nya oh. Unaw ni mo. Kompleto ka kuan pulo. Na ari na pa sa kuan sa jacuzzi. Mo buat ko og lingkuranan, binasayar na lingkuranan para sa massage ba. Ito ka mo sa kuan sa plano niya de. Na ko'y plano gidalan sa kuan. Mas maayo nga nay okay nga ang katong sa luyo nga floor plan nga among gi-layout karon nga humatog layout nako nya human gi mukalig sugod si Kuaron si Punsiana kining Saira kini nga karon ari na po ko sa kuan sa jacuzzi nga job ko ron mo ni ako ang gihatag sa ko ang engineer nga plano mo ni akong gamon karon kini nga color green mo ni siya nga Bisaya rata ka ng lingkuranan ba nga mumasad mo sa jacuzzi niya ang kining yelo nga kuan nga dingin kini mo ni mo hando sa massage kini kining lingi kaning kuan yelo kini nga diri mo lingkod mga tao yun mubuga to yang jet sa massage mo na siya nga mo ni massage sa tubig jacuzzi pools mo ni siya. Okay, mao na siya bike sa kong engineer nga gap sa iyang jet nga mumassage. Mao na siya. Tag 800. Kani siya. Dara aligyo. Yon. Karon ang among height karon nga mating tara na mo asimbol daan, no? Daan to. Mating. Mao ni sa mga kaisla, ang height sa mo ang lingkurang mga kaisla, mao ni sa mga kaisla mga 600. Kini siya. 600 yang height is flooring. Yon 300 iyang kalapad. Mao ni mo ang jacuzzi mga kaisla. Kini siya, mao ni siya mao ni flooring na mo. Yung musakar ko og 600. Tap sa mo aning sa slab sa likuranan. Dayon, gikan sa 600 kining ula, musukod po mi og 300. Mao na amo ang silbi nga lingkuranan. Dayon, pag human ani, mo-wall pa may dire mga kaisla. Wall para amo na i-contact sa amo ang matago amo ang jet. Kaya mga kaisla, mo na amo ang jet mga kaisla.
jet nga mo massage kini siya. Kini siya oh. Mga kaisla kini oh. Muna yung mo massage sa kaisla. Diyon ang among bangko kaisla mo ni siya mga kaisla kini. Diyon ang mga tao na kaisla muling ko rin nga kaisla na tungod ang buko-buko rin mga kaisla sa jet. Nga na lingkod. Mo na siya mohando sa massage kini siya nga jet. Mga kaisla oh. Mo na among sample. Kaya among ipakita sa mo ang engineer di karon gi-approve niya nga okay na siya nga elevation na pika sa flooring naigo na siya og 950 kasi flooring 950 top sa area mo ang sa air sa jet 950 ang height. Okay mga kaisla, ma-develop ko mga kaisla ako na ipa-outrag video aron magkabalo mo nga mana-develop siya nga liguranan. Balik trabaho. Okay. Nah, guys. So guys, kani siya pasensya na gid guys, ako na lang gid ang mo describe ani. Usa ni siya ka pintor dinhi sa sulod sa building sa PNG Islands Resort. May kapansanan man gud ni siya guys. Pero talented ka ni siya, maayo din siya mo pintal. Karon iyang gilimpiyuhan ang mga
tiles na naay abog-abog. Yang ipangkuha tong mga nangahulog na puti-puti gikan sa ibabaw. Pag umanan niya guys, na po siya ilahin ng trabaho. Muna siya si Marlon, usa ni siya ka amang. Pero mura ni siya amang na daghan og talent. Maayo po niya siya mo drawing, maayo mo pintal, maayo po niya siya mo sayaw. Okay guys. Oh, karon guys, muna yan trabaho. Magliha o siya. Na kana yan ang alihan tanan guys. Sa dili pa niya pintalan. Ayon kanya pag kuskus ang pintalanan. Oh. Ayun niya pagkuskus na ayo.